Maayong buntag kanatong tanan akong mga igsoon ni Kristo. Ani ang tawag sa kaslunon. Michael Homunong Andubo, anak ni Eutropio og Lorna Homunong, taga Cordova, Cebu, buot ng asawa kang Aniela Econas Aguilinosa, anak ni Ricardo og Hermenehelda Econas nga taga Sitio Sibac, Bulacau, Cebu City. Ralph Alduin Putot Gairi, anak ni Raul og Sintinia Dulce B. Putot, taga Gabi, Cordova, Cebu, buot mga asawa kang Chiri ni Bisis Manchilita, anak ni Ernesto og Severina ni Bisis nga taga Malubog, General Climaco, Toledo City. Chris But og Pugoy, buot ng anak ni Teodora But og Johnny B. Pugoy, taga Kinalumsan, Lapu-Lapu City, buot mga asawa kang Geraldine B. Martorellas, anak ni Randy og Jeneline Bayhunan, taga San Miguel, Cordova, Cebu. Uban ni natong santos nga misa, mga misa pasalamat alang ni San Roque, Santo Niño, San Jose, Lord Jesus, Mama Mary, Virgen sa Rigla, San Pedro Calungsod, Inahan sa Kanoyong Panabam, Saint Benedict, Saint Jude, Santa Rita, Virgen sa Lourdes, Virgen sa Fatima, Virgen sa Calooy, Virgen sa Rosario, Black Nazarene, San Pedro, San Pablo, Corazon de Jesus, Virgen sa Guadalupe, Virgen sa Manawag, Virgen sa Simala, San Vicente Ferrer, San Isidro Labrador, St. John Paul II, San Antonio de Padua, Holy Spirit, Divine Mercy, St. Michael, St. Raphael, St. Gabriel, St. Jude, St. Therese, La Purísima Concepcion, Sacred Heart, Virgen sa Konsolasyon, Langitnong Amahan, Ginoong Jesucristo, Espiritu Santo, San Pedro, San Pablo, Sagrada de Familia, Santa Rita, Santa Catalina, Santa Cruz, Holy Trinity, the angels, God the Father, the Son, the Holy Spirit, Saint Faustina, Santissima Trinidad, sa tanang mga santos. Ang nagpamisa, Mr. and Mrs. Junior Olaida Braga and family, for good health, Flora May Berhente, Alma Boyles, Mengitos family, Mr. and Mrs. General Evelyn Antiqua and family, Mr. and Mrs. Ruel Vivian Dalan and family, Christian Goldsmith and Jewelry Shop, Alpha Sigma Omega Kappa and Kappa Omega, chapter sa ilang ika-45 ng anniversary, Rosemary Bagyo and family, Mr. and Mrs. Joselito Salahid, Danilo Tora and family, Milagros Casul, Lourdes and Virgie Silucia, Bacaldo family, Ambrad O. Chavez family, Florin Suarez family, Shirley Amado. Pasalamat sa Birhen sa Rigla, sa Santo Niño, Birhen sa Fatima, Divine Mercy, ang nagpasalamat, Talabs family. Talabs. Og uban usab sa atong santos nga misa karon, maang misa para sa mga kalag nga ato ana sa langit, gali na nagdumdum kanila sa pag-ampo sa Manila ni Gregoria Feliciano, Prisciliano, Placido, Inocencia, Loisa, Cornelio, Dionisio, Delfina, Stanislao, Cecilia, Leonardo, Pacifico, Anastasia, Edetha, Poliento, Juanita, Benito, Baldomera, Oscar, Miguel, Glicerio, Pilahia, Pilar, Hilario, Francisco, Erenia, Rita, Loes, Marcila, Juan, Alfonso Senior, Alfonso Junior, Norberto, Miguel, Lourdes, Calixto, Jeronimo, Asteria, Mateo, Alejandro Senior, Alejandro Junior, Prisca, Arcadio, Dominga, Loisa, Eduarda, Ursula, Thelma, Maria, Elvera, Ernesto, James Bryan, Alvin, Valeriano, Corazon, Carlota, Pantilo, Julieta, Presencia, Guillermo, Eduarda, Virginia, Sonia, Elena, Marlene, Elvera, Maria, Clark, Eyoterio, Elario, Elisa, Florencia, Renaldo Senior, Mary Jane, Mercurio, Vinencito, Tito, Rio, Rick, Carlos, Lauro, Martin, William, Nick, Pete, Mauricio, Pedro, Alex, Simeon, Placido, Domingo, Dionisio, Tomas, George, John, Gerardo, Jan, Vicente, Martinez, Lois, Ernesto, Salvina, Richil, Linda, Idad, Marianita, Isabel, Polkiria, Felicissima, Librada, Bombeta, Claire, Dominga,
Catalina Teresita Esther Benedicta Elizabeth Joel Valiento Juanita Danilusi Donata Mamerto Antonio Sergia Yotikiano Lydia Nelson Lorita Brajado Abilio Yudisa Nicolas Petra Rosita Alex Candelario Nicanor Florisa Roman Pablo Rodel Linlin Romy Jenef Mario Emiliana Pedro Sopting Potenciana Senior Sarila Ernesto Seriaca Bartolome Rogelio Adelina Laureano Basilio Georgia Lucio Nino Pertang Rosindol Julius Polding Andon Andrea Danilo Rosana Carlos Orlando Segundina Arturo Maharlika Lelia Eugenia Dionisio Maria Rosa Edalberto Hermineheldo Argeli Joy Efren Florencio Aurea Pastor Mary Jane Roselyn Dionisia Hogo Flaviana Simeon Clara Emergenciana Maximino Emerito Bibiana Andres Filomena Adelina Harmonines Marilyn Maricel Baldo Mansing Edi Agaton Maximiana Gregorio Wilfredo Senior Francisco Ernesto Modista Felipe Senior Selvina Monseñor Gerardo Jovi Samuel Elino Dalmacia Amado Filomena Jelia Layua Modisto Yofrosiana Victor Andres Amil Bienvenido Hilario Remigio Francisca Angela Marcelina Wilson Arvin Mercedes Rosario Apolinaria Virgilio Stanislao Marcila Celestino Epemaco Valeriano Teresita Dionisio Senior Dionisio Junior Ray Manuel Marlita Gregory Death Anniversary Wilfredo Senior Francisco Ernesto Modista Felipe Senior Salvina Monseñor Gerardo Jovi Samuel Camilo Senior Agnes Cesaria Juanita Diosdado Miguel José Soledad Primitivo Felicidad Fabiana Sosimo Regina Carlos Patricio Anatalia Benigno Simeon Maura Milagros Pedro Evangeline Tarso Beatriz Roberto Bartolome Juliana Clodolfo Velimihina Elino Dalmacia Amado Filomena Julia Lewa Modesto Jefrosiana Victor Amil Andres Benvenido Hilario Remigio Francisca Angela Marcelina Wilson Arvin Mercedes Rosario Lisa Ryan Paul Romeo Juliana Clotelde Santiago Pedro Epifania Camilo Senior Agnes Cesaria Juanela Dionisio Diosdado Mela Phoebe Sina Bruno Natividad Rosindo Lucio Alejandra Jolie Lucin Eberlina Virginia Rilani Bragat Berlinda Tonying Andres Brejeda Joan Andrita Josie Antonio Senior Cornelia Estrellas Ernesto Senior Clarita Almario Antonio Senior Cipriano Paz Saturnino Fausta Santiago Titia Loisa Consor Atik Francisco Matilde Jose Mauricio Asuncion Delphine Erenio Senior Erenio Junior Simplicia Edgardo Arnold Evangeline Eugenia Dionisio Maria Rosa Julieta Felix Humberto Ibarista Sofia Dorothea Bardo Benvenida Dionisio Saturnino Ireneo Braulio Francisca Jones Romana Nieves Crisanto Baby Gabriela Franklin Lovely Rolly Senior Rolly Junior Lydia Rogelio Emiliano Emeterio Edelito Bibiana Hilario Julian Senior Maria Naldo Meli Logi Marcos Bernardo Cesar Lorena Lorna Roger Cristina Alicia Roberto Susan Helen Vitaliano Basilisa Barcelisa Alipio Senior Julian Senior Maria Naldo Meli Luigi Marcos Bernardo Cesar Lorino Roger Cristina and all souls in purgatory. Sa kalab ni Valeriano, Stanislao, Esther, Leonor, Nasilia, Celestina, Carlito, Duday, Helen, Boy. Hensina, Natividad, Joel, Hilario. Anisita, Herbert, Cristina, Marcelino, Leonarda, Adela, anak kanisa Talaba family.
Leonardo Adel. Alang usab sa kalag ni Magdaleno Senior, Magdaleno Junior, Rosario, Gertrudis, Cesar, Angelito, Donata, Rodolfo, ug uban pang mga kalag nga wala na nagdumdum kanila sa pag-ampo. Mayong buntag kanatong tanan, karong adlaw mao ang ikaduhang Domingo sa Kwaresma. Ang matuod nga gugma naghatag dili lang kabahin o tipik, kundili ang tanan gayud ang kinatibuk-an. Kini nagpamatud-an diha sa relasyon tali sa mga tao, ilabi na gayud sa Dios. Sanglit siya mauman ang kinabuhi, ang buhing Dios, ingon usab niini ang iyang gasa. Sa tubag sa Dios sa halad ni Abraham, mao ang kinabuhi. Kaabudan siya og panalangin pinaagig kaliwatan nga dili maihap. Ang mahigugmaong pagkamasinugtanon ni Jesus maoy nag-usab kaniya sa iyang pagkasiya. Ang dagway sa Dios gihimaya og maanindot.
Puno kaayo ang iyang gugma, alang sa amahan, og alang kanatong tanan, nga matuod niini ang tinubdan sa iyang pagkasiya, nahimong magilakon alang sa mga tinunan. Ang gugma nagasidlak sa kapuno sa kinabuhi. Sa laing bahin, ang pagtuo nga mao ang pagdawat sa buhing relasyon ngadto sa Dios. Nagtabang kanato aron maato ang pagkatibuok sa atong kinabuhi. Busa ang pagtuo napadayag diha sa atong gibuhat o gipanulti. Ang pagtuo maoy nakahimo ni Abraham sa pagsanong alang sa maong pagsulay sa paghalad sa iyang bugtong anak. Ang sugilano ni Abraham dili lang usa ka katapusang pag-ekskapo kay wala nailaing nahimo, kundili usa ka pagsanong alang sa kinabuhi. Kini usa ka sugilanon diin atong makita ang pagkamatinud-anon sa magbubuhat nga mituman sa iyang mga gipanaad. Unsa may nausab ni Kristo diha sa imong kaugalingon? Diin man nato makit-i ang kausaban nga nahimo niining gugmaha diha sa kalibutan. Imo bang nasinati ang katibuok sa imong kinabuhi diha sa pagtuo? Sa unsa mang paagiha?
aga sa atong tanan. Mayong aga sa atong tanan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, o ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maigsuon maginulsol kita sa atong mga sala aron maamdan kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, gisugo mo kami sa pagtalinghog sa imong hinigugmang anak. Pakanang among kalag pinaagi sa imong pulong, aron human malimpyo ang among espiritu, malipay kami sa pagsudong sa imong himaya. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak nga buhi ug hari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Genesis. Si Abraham gisulayan sa Dios. Gitawag siya sa Dios nga nag-ingon, Abraham, ug siya mitubag, ania ako. Miingon ang Dios, dad-a si Isaac ang bugtong mong anak nga imong gihigugma. Ug lakaw ngadto sa yuta sa Moria. Ihalad siya pinaagi sa pagsunog didto sa bukid nga itudlo ko kanimo. Sa pag-abot nila sa dapit nga gitudlo kaniya sa Dios, gipatindog didto ni Abraham ang usa ka halaran ug ibabaw niini gibutang niya ang sugnod. Unya gigapos niya ang iyang anak ug gipahiluna sa halaran ibabaw sa sugnod. Unya gikuha niya ang kutsilyo aron patyon niya si Isaac. Apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo. Abraham, Abraham. Mitubag siya, ania ako. Ayaw unsaa ang bata. Miingon ang anghel, nasayod na ako nga andam kagayod pagsugot sa Ginoo, kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Miyahat si Abraham ug nakita niya ang usa ka laking karnero kansang sungay nasangit didto sa usa ka kupong-kupong.
Gikuha niya kini o gihalad pinaagi sa pagsunog ilis sa iyang anak. Gikan sa langit ang anghel sa Ginoo mitawag pag-usab kang Abraham. Miingon siya. Ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ko kanimo ang akong ngalan, nga panalanginan ko ikaw pag-ayo. Kay gihimo mo man kini, ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko usab kanimo, nga hatagan ko ikaw og mga kaliwat, nga sama kadaghan sa bituon sa langit, ug sa balas sa baybayon. Buntugon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway, ug muhangyo kanako ang tanang mga nasod, nga panalanginan sila, ingon nga akong gipanalanginan ang imong mga kaliwat. Kay imo man gituman ang gisugo ko kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mulakaw ako sa tubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Mituo ako bisan sa akong pagingon, gisakit ako, bililhon na tubangan sa mga mata sa Ginoo. Ang kamatayon sa iyang buutan nga mga sulugoon. O Ginoo, imo ako nga alagad, imo akong alagad ang anak sa imong sulugoong babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala, kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong mga panat ngadto sa Ginoo, sa tubangan sa tibok niyang lungsod, diha sa mga hawanan sa balay sa Ginoo. Sa imong tiliwala, O Heroes
Jerusalem. Mula ka ako sa tubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Roma. Karon nga ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon. Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato. Kung wala magdumili ang Dios pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon, tungod kanatong tanan. Dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sad-an? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay ug gibanhaw. Atua siya sa tuo sa Dios ug nangaliupo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus sila si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid diin didto walay laing tawo gawas kanila. Ug samtang nagtan-aw sila kang Jesus, nausab ang iyang panagway ug ang iyang biste migilak sa hilabihang kaputi. Walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makaputi sama niini. Unya nakita sa tulo katinun-an si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Jesus. Ug miingon si Pedro kang Jesus, magtutudlo maayo nga aniya kita dinhi. Maghimo kita og tulo kapayag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises ug ang usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kun unsay iyang isulti isanglit nangalisang man sila. Unya diay panganod nga mitungha o gilandungan sila niini ug may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nagingon, kini siya mao ang pinangga akong anak, pamati kamo kaniya. Milingilingi sila pagdali apan wala sila'y nakitang tao gawas lamang kang Jesus. Sa nang lugsong na sila sa bukid, gipinahan sila ni Jesus nga dili nila isugilon kang bisan kinsa ang ilang nakita hangtod nga ang anak sa tao mabanhaw na. Gituman nila ang iyang gitugon apan ilang gipanagsultian kun unsa ang kaulugan sa giingon niyang pagbanhaw gikan sa minatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
sa iyang librong The Adventure of a Reluctant Messiah, ang author si Richard Bach moingon, what the caterpillar calls death, the butterfly calls life. What the caterpillar calls death, the butterfly calls life. Ironically, kana nga proseso sa pagtransform, no, sa unsa man Bisaya, sa uod, no, para maging butterfly is called metamorphosis. Sa Greek translation sa atong ebanghelyo karong adlaw, ang pagbago sa nawong laragway na Jesus, the transfiguration is translated in Greek also as a metamorphosis, a change of appearance, a change of image, a transformation. Kung kamo kapamati sa ato ang mga lectures or homilies, kasagaran pag Lent, season of Lent, ang pare o ang preacher mo mention dool sa word nga metamorphosis, napay usa metanoia. Again, another change, but a change of heart. Ngano man na ako'y emphasis ani sa word metamorphosis o metanoia. Naatay gitawag frame of mind. Sa atong first reading, unsa ang frame of mind sa mga Hudyo when you speak about Yahweh, when you speak about God? That God is a powerful God, but God is a punishing, jealous God. Ang mga Hudyo tawag sa ilang monotheistic, kay sila naalay usa ka Dios. Ang ilang neighboring countries daghan ilang Dios. So when you worship other gods, Yahweh would punish you. Mauna sa konsepto ni Abraham, dapat musunod siya kung unsay ingon ni Yahweh. And God told him, offer your son Isaac. Sa kultura sa mga Hudyo, ang firstborn, mauna ang heir, ang magpadayon sa ngalan sa ilang clan. Technically, si Ismael ang firstborn, but ang iyang inahan is a slave and not a Jew. So he is not considered as the firstborn. Ang anak ni Abraham ug ni Sarah, si Isaac. So mauna ang birthright naa kay Isaac. Pero karon kining Dios moingon kay Abraham, i-offer ang imong anak. In our own context, when you look at it from on hindsight, moingon ta, no? This God is a heartless God. Walay tagipusoon ngano man kinsa sa inyo i-offer ang inyong anak, no? Patahin ang iyong anak para gawing offering sa tua, no? Walay bubuhat ana. That is why on hindsight moingon ta, this God is a heartless God. But when you look at the whole story of Abraham offering Isaac, supposedly offering Isaac, is not a story of a rigid, demanding God. Kay gusto sa Dios mubag-o ang frame of mind, ang punto de vista ni Abraham, that this God is not a punishing God, but rather this God is a merciful, compassionate God. Mao na instead of Isaac, agi-offer ni Abraham usa ka ram, usa ka hayop, to show to Abraham, God showing Abraham that
I now understand you as somebody nga naay pagtuluhan, umutuo sa Diyos. Hindi niya ipinagkait sa Diyos ang kanyang kaisa-isang anak. Kasi kung inialay niya, pinatay niya si Isaac at in-offer, no one is going to continue the legacy of Abraham. And God changes His perspective from being a punishing, demanding God to a compassionate, understanding, and loving God. Let us look at our own context today. Daghan sa aton moingon pag naatay problema, karma ni umuingon ta, no? Pinaparusahan tayo ng Diyos. But come to think of it, at times, what we consider to be problematic could become a moment of grace. Usa ka case, tan-awa ron unsay nahitabo. Sa una, sa wala pay quarantine, kamo bala bilang usa ka pamilya, mukaon mo sabay? Sabay ba kayong kumakain? Sabay ba kayong nagdarasal? O siguro magandang itanong, nagdarasal ba kayo bilang isang pamilya? Kasagaran sa ato, no? Before sa pandemic, daghan sa ato, I mentioned this before, wala tay mister sa mustay sa usa ka balay. Mustay sa usa ka boarding house. Unsa man nahitabo sa boarding house? Kung kanus gusto nimo mukaon ka. Kung kanus nimo gusto matulog ka. O mauman ni nahitabo sa atong balay. Wala na tayo hindi na tayo kumakain ng sabay-sabay. Hindi na tayo nagdarasal ng sabay-sabay. But with this pandemic, we have no choice. We have to eat together as a family. We have to pray together as a family. The pandemic in itself is not a blessing, but the consequence has become a blessing. That is, if truly we eat as a family and we pray as a family. Ang nakakalungkot, magkasama na nga tayo sa bahay, hindi pa tayo sabay-sabay kumakain. Magkasama na nga tayo sa bahay, hindi pa rin tayo sabay-sabay nagdarasal. Mauna moingon si Saint Augustine, everything is grace. Because of the final analysis, it is how unsa nato i-express ang atong freedom. You have the freedom to pray together as a family, or you have the freedom not to pray together as a family. Sumuuni sa atong first reading, a change of perspective, a paradigm shift, a change of heart, a metanoia for Abraham. That kining Dios is not a punishing, jealous God, but kining Dios is a merciful, compassionate God. And this was assured to us in the second reading. Sa atong second reading, moingon man si San Pablo sa taga-Roma, if God is with us, nothing can stop us. If God is with us, nothing can beat us. Mauni ang question, are you certain that God is with you? Pag nagbanggit ako ng pangalan, masabi natin, kilala ko yan. Pag sinabi kong President Noynoy Aquino, kailan nyo? Oo. President Rodrigo Duterte, kailan nyo? Oo. Si Jesus, kailan nyo? Oo. Pero mao niyang pangutana ko sa inyo naamoy relationship kay Jesus. How can we claim that God is with us if we have no relationship with God? We are assured by St. Paul in the second reading
If we have a relationship, a connection with God, unsa may problema, makaharap natin, anumang pagsubok, kaya natin. Bakit? We have a relationship with God. That is why it is important that we develop a personal relationship with God. Tubag ka, Father, every Sunday, musimba man ko, nangadsi man ko every day. That is good. But the question is, do you really focus on Jesus to develop a personal relationship with Him? Gahapon ako misa sa regla. During the Mass, na isa atbang, isarap, di ba? Na dito, pag-start sa wala pa nag-start ang misa, na isa'y nag-text. Muhumili na ko, mag-text gihapon. How can you say you focus on the Lord when you cannot focus in the Mass? How can you say you love your family when you do not listen to family members? Ato ang relationship kay Jesus should not remain on the head level, but it has to journey to the heart so that we can manifest it into action. Sa atong ebanghelyo, ungon si Pedro, Lord, it is good to be here. Mao nang iyatong tawag transfiguration experience. High moment. Kung mo pray ka, mo ngadji ka, it's a high moment, no? Tanawa pag mo ngadji ka, no? You feel elated. You feel glorious. Musimba ka maujud. Sa first time na in love ka, maumangod na ang feeling. So as much as possible, we want to stay in that feeling of joy. But it has to be manifested in action. Mauna gusto ni Pedro, stay lang dito sa bundok, sa bukid. Pero ingon si Jesus, we have to go down from the high points of our worship. It has to be manifested in our action with people around us. Unsa na hitabo paghuman sa ilang transfiguration experience, kining mga apostoles na Jesus nagawas and they preach. They were no longer afraid. Mauna ag gidulot ang bunga sa ilang encounter with Jesus. And this is the same with us. In our encounter with Jesus, there is a proclamation sa word, breaking of the word, and breaking of the bread in the Eucharist. It empowers us. It impels us to act. Nga paguman sa misa sa atong paggawas, ang atong eksperyensya kay Jesus sa pulong o sa pagpiyak-piyak sa tinapay, o pipikas sa tinapay, atong dalon sa atong balay. Am I making sense? In the encounter of Jesus and His Father, His image changed. Ato balang encounter kay Jesus, nag-change po sa atong imahe, sa atong image, sa atong frame of mind. Nga paguman sa misa pagawas nimo, you would become Christ-like. You would become more accommodating. Mas may gugmaon ka kay naa kay encounter sa may gugmaong Dios. Mauna, it's important that our experience of Jesus is manifested in action kay ang ubang tao makita ana sila man mo ingon kini matuod-tuod nga may relasyon sa Dios. Kay useless manggod, musimba ka, mungadji ka, tapos namangkak ka. Kung nagsulti ka lain sa imong pamilya o imong anak, muna pag na mga parent-child encounter, I would always remind parents, do not tell or do not make your children the depository of garbage in the family. Kung sa example, na may problemang mag-asawa,
please, ayaw mo magwalwal sa tubangan sa inyong mga anak. Kaya sila mong good anak mo absorb. Pag naamoy problema ka mong mag-asawa, in the privacy and silence of your room, dito mo, istorya. Wag na wag niyong paririnig sa mga bata. One time, I gave a parent-child encounter sa Osaka School sa Cavite na ay participant mo ingon sa kuha. Father, na ako'y problema sa akong anak. Unsa mo imong problema, ma'am? Hindi ko alam kung anong translation sa Bisaya, pero ang siya man moingon, kay Father, ang akong anak nagmumura. Nagmumura ang lutong ng mura nung anak. O nangutana ko sa iya, unsa iya reason? Salita o nagmumura yung anak. Nangutana ka sa iya, o gingon man siya, opo Father, unsa tubag sa imong anak? O ito ang sabi nung anak, kung ang presidente nga nagmumura, ako pa. Sabi ko, kawawa naman si President Duterte, wala namang kinalaman yun, nasisi pa. Pero sabi ko doon sa nanay, kayo po ba pag nag-aaway ng asawa nyo, nagmumura yung asawa nyo, nagmumura kayo? Ay, opo, Father. Wag nyo na hong sisihin yung presidente, ang dami na niyang problema eh. Sisihin nyo yung sarili nyo. Kasi pag kayo nagagalit, nagmumura kayo. O tignan nyo kung paano magmura yung anak nyo, hindi ba ganyan din kayo magmura? Your children has become the depository of garbage in the family. If you have a relationship with Jesus, you're not going to say bad words. If you have a relationship with Jesus, you're not going to say words that would demean or hurt people. Muna, I would always remind parents, kung naamoy problema, huwag niyong gawing absorber ang inyong anak. Pag may problema sa opisina, huwag niyong dalhin sa bahay at sa anak niyo ibunton yung galit, yung sama ng loob. Pag nag-away kayong mag-asawa, huwag ibunton sa anak. Kasi pagtanda niyo, babawian kayo ng anak niyo. Pero kung yung anak niyo, bata pa lang minahal niyo, paglaki niyan, mamahalin din kayo. Tandaan ninyo, hindi responsibilidad ng anak alagaan ng magulang sa kanilang pagtanda. Liwanagin ko, hindi responsibilidad ng anak alagaan ng magulang sa pagtanda. Operative word, responsibilidad. Pero, kung minahal mo yung anak mo, maliit pa lang, paglaki niya, hindi niya titignan yun bilang responsibilidad. Kapag minahal mo ang iyong anak, there is no other way but to share love. When you love, there is no other way but to share that same love. Kaya kung responsibilidad, mapapagod ka. Lalo na pag sa matatanda. Makulit. Especially nag-uulyanin. Nanawa na. No? Mga matatanda. Kakakain lang, kakain ulit. Nakalimutan kumain na pala. Nakabasag na ng 100 ng baso, pinggaan. Sabi mo, Nay, wag ka lola, wag ka nang maghugas. Pero bakit maghuhugas pa rin sila? Hindi dahil sa makulit sila. Bakit? They do not feel their sense of purpose anymore. Bakit? Hindi nyo binibigyan ng halaga yung matatanda sa pamilya. And when they feel that they have no purpose, they would do something to feel valuable. Mauna ako na ay tiguang sa inyo ha. Listen to their stories. Listen to the wisdom of the elders. Our experience of Jesus in the Eucharist must not remain inside the church. It has to go out to reach the farthest ends of the world. In the words of Pope Francis, to reach out those in the peripheries. Sa simbahan na atay ginatawag, atong simbahan ato gitawag, Church of the Poor. Unsay ang poor? Tulo. The lost, the least, and the last. The lost. Maaaring napakayaman mo. Pero, pwedeng dato ka di ay, no? Pero, you are rich in possession, but you are not rich in love.
Second, list kaning pobre good. O kanang mga pobre ba? No? Pero mo ni ingon ni Bishop Ted Bacani, pity not the poor who begs, but pity the society that let them in that position. Ang ganda nun. Maawa ka sa nagpapalimos, pero mas maawa ka sa komunidad na naglagay sa kanila sa ganoong sitwasyon. The least. And finally, the last. Third. The last, kaning wala pa nakaila kay Jesus. Mauna, karon dili na about proselytizing, dili na about you convert nimo sa Catholicism. No. That is no longer the trust of Agentes mission to the world, but witnessing. Witnessing first and foremost, not to other people, but to start your witnessing in your family. Kung every night kamo mungadji rosaryo, that is useless kung naay mga bata mungadji rosaryo, no? Tapos magsuko ka kung lahi man ilagi buhat diha. In a survey done in a college that is managed by religious sisters, very disturbing. 65% of those surveyed, when they were asked, ngano man nangadji mo rosaryo, ingon sila, kay sa high school, gi-force man mi sa madre, magdasal sa rosaryo. Karong college na ka, nangadji pa ka, kay dili ka nag-force, wala na pod. Ngano man, kay sa high school sila, ano na yung madri-diri, sister, sister, this is something generic, no? Bakit ganun? Kasi nag-ingon sila, sa high school sila, pugmulate sila, dalon sila sa Madrid dito sa atbang sa flagpole, mainit kaayo, dito man sila mag-grocery. So kung yung anak ko ninyo may problema, anak niyo naging pasaway, huwag niyong paluhurin sa munggo o sa bigas at padasalin ng rosaryo. Kasi you associate prayer with punishment. But God is not a punishing God. Am I making sense? That's why ang atong relasyon sa Dios much better nga ato i-manifest through action. In the end, the encounter of Jesus and the Father changed, transformed Jesus, the image of Jesus. In our encounter with Jesus, is there change that is happening to us? Last week, I mentioned in my homily, no? Last week po, the other week dire, katong taxi driver nga muhatag kwarta sa usa ka construction worker. Tapos, nag-share kaning taxi driver sa iyang asawa na ay naghatag sa iya kwarta. Unsa iyang description, na ako'y nakilalang tahong may tagipusoon. I met a person with a heart. Ikaw, igsuon, ikaw kapatid, if others will describe you, mauna bala ilahang description sa imuha? Are you a person with a heart? Are you a person with a heart? Ikaw bala ang tahong na ay tagipusoon. God bless. Nagatuo ako sa Diyos sa Amahan, Ito, balik siya ang pagpupunso.
Sama ni San Pedro, mituo kita nga maayo unta ang ani nga lang kita dinhi. Diha sa Dios nung presensya, masaligon kitang magdala sa atong mga pag-ampo ngadto sa atong Dios ug Amahan, ug moingon kita, among Dios ug Amahan, pamatia kami. Alang sa atong Santo Papa, mga kaobispuhan, ug ubang mga pangulo sa atong simbahan, nga sila kanunay mangulo kanato, ngadto sa kahimayaan sa atong langitnong puloy-anan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Alang sa kalibutan, nga pinaagi sa pagkausab sa panaghuway ni Hesukristo, makaamgo sa presensya o himaya sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton nga natapda ni ining COVID-19, nga makabatuna og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hut-ong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumut, Obispo, George Shivali, Pari, nga mabayo na sa kanuganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Alang sa mga nangamatay, nga ilhon nga ang kahayag sa Dios nung himaya sa kahangturan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Amahan, uban sa grasya ug sa himaya imong gibagaw ang among kinabuhi, pinaagi ni ining among mga pag-ampo, ligo na kami aron makasugakod kami sa mga pagsulay ni ining kalibutanong kinabuhi, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mahigsuon bagampo kamo aron ang ako ng inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo kining halad magpapasunta sa among mga sala ug magsantos sa among kalag ug lawas aron maandam kami pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyo mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan tunay nga Dios ang makagagahom sa tanan, ang ngayog matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay gipasidan-an niya ang mga tinun-an mahitungod sa iyang kamatayon ug didto sa bukid nga Santos iyang gipadayag kanila ang iyang himaya aron sinaksihan sa balaod ug sa mga propeta tuduan niya sila nga mudangat lamang ang himaya sa pagabanhaw pinaagi sa iyang pagpasakit. Musa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw Ginoo ang tubaran sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pasantos nining magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og muingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas kay katugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo, nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bago og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ng mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon na pagkabanaw na Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niiningpan sa kinabuhi ug ningkalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ang ayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among obispo, sa tanang mga reliyoso, misyonaryo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag ngana kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ng mga pulong nga gintudlo sa aton sa atong manunubos.
Mahayag kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, katagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mailayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami, nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug simo sa ibong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang paginigsuonay. Peace be with you, peace be with you. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Magampo kita. O Ginoo, human kami mga lawat, paningkamutan namo ang pagpasalamat kanimo, aron imong buhaton nga makaambit na kami sa mga butang sa langit. Bisan tuod anya pa kami dinhi sa yuta, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Dios among amahan, midangop kami kanimo diha sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod, batok sa sakit nga COVID-19, nga mikalas na karon o gani mikalas na og mga kinabuhi. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tao nga gitugyanan sa pagpangita og tambal niini nga sakit, aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Panalipdi ang mga eksperto bahin sa panglawas, aron padayon sila nga mag-alima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo ug kamaluluyon. Nagampo kami alang sa mga naigo niini nga sakit, nga mahibalik sila dayon sa ilang maayo nga panglawas. Panalipdi sila nga nagamuma nila, ihatag ang dayon nga pagpahuway kanila nga mitaliwan na. Hatagi kami sa imong grasya ning panahon sa kalisdanan, aron padayon kaming magbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Nangalupo kami nga sumpuon na nimo ang pagkatap ning maong virus. Sa ingon, mahanaw na usab kining among gihambing kahadlok. Kini among gipangayo, pinaagi kang Kristo nga among Ginoo ug imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios sa kahangturan. Amen. Ubos sa imong panalipod o santos nga inahan sa Dios, nagadangop kami, ayaw tamaya ang among pangaliya, hinunua, luwasak kami sa mga katalagman, o mahimayaon ug bulahan nga Birhen Maria. Amen. O mahal nga Senyora, kaayuhan sa mga masakiton, iampo. San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod.
Mayong buntag pag-usab sa tanan, sa dili pa ang mga pahibalo magpasalamat. Ato karong pasalamatan ang atong langit ng amahan, ang atong mahal nga Birhen Maria, ug ang atong mahal nga patron si Senyor San Roque. Ug usab atong pasalamatan ang atong mga acolytes, lectors and cantor collectors, alagad PYCC, ug ang atong choir nga mao ang SRP choir. Ug usab atong pasalamatan ang atong mass presider and homilist, Reverend Father Ian Paul Impig, SSP, ug kanatong tanan nga ania karon. Importanteng pahibalo alang sa tanang sakop sa parokya ni Senyor San Roque. Sa makausap pa, gipahinumduman na usab ang mga pamilya o tagtungod sa mga personal pantiyon nga expire na. Kung galing gusto pa ninyong magpabili ng inyong mahal sa kinabuhi sa personal pantiyon, palihog, pagpigkita sa opisina para ma-renew ang termino sa inyong personal pantiyon. Or kung galing dili na ninyo gusto pa i-renew, pakigsulti lang gihapon sa atong opisina sa parokya para masabutan ang pag-renew ba or pagpaguba ba. Daghang salamat. Pahibalo, ang Our Lady of the Sacred Heart Integrated School, Conolcias, usa ka katolikong eskwelahan nga gidumala sa mga kamadringan sa Daughters of Our Lady of the Sacred Heart. Nagsugod na sa ilang enrollment sa mga batang nagpanuigon og 4 anyos ang sa nursery og 5 anyos para sa kinder karong school year 2021-2022. Limitado lang ang pagadawaton nga mao first come, first serve. Alang sa dugang kasayuran sa mga interesadong magpa-enroll, bisita o adto lang sa opisina sa eskwelahan nga anaa nahimutang sa Purok, Cruz Road, Poblacion, Cordova, paingon sa Dayas. Mahimo pod nga motawag sa telephone number 253-2396 or sa cellphone number 0995-7764-006 or 094-469-4580. Daghang salamat. Importanteng pahibalo alang sa tanang Cordobanhon, sakop sa parokya ni Senyor San Roque. Sa makausap pa, isip sa pagsaulog sa ika-500 years o ika-500 nga tuig nga kasumaran sa atong pagka-Kristyanos, ang parokya ni Senyor San Roque nagpahigayon og Jubilee Mass Baptism nga karong umaabot bulan sa Abril 2021. Ang pagabunyagan nga nagpangidaron og 12 anyos paubos og duna pud kay Jubilee Mass Wedding ug mahitabo kini karong umaabot bulan sa Agosto 2021. Ang buot magpakasal kadtura nagpuyo-puyo sa 5 ka tuig pataas. Alang sa dugang kasayuran, duula ang atong opisina sa parokya para sa mga requirements. Daghang salamat. O panawagan sa tanang mga lay minister or alagad sa atong parokya, aduna kamoy meeting karong hapon sa may alauna. Adadugang pahibalo, kinsa katong nakadawat sa mga subri sa ordinasyon sa pagkapari, ihatod lang sa atong opisina sa wala pay Marso 15, 2021. Og padayon lang gihapon kita sa pagsunod sa mga protocols nga gilatid sa atong mga pangagamhanan o sa atong simbahan. Ilabi na gayud karon nga mikatap na usab ang COVID-19. Magpabilin lang gihapon kita sa pag-wear of face mask, face shields, maghunaw sa kamot, proper social and physical distancing. Para madali og masayon sa balay palangdaan, ato nang isulat sa gamay nga papel ang atong edad, address o pangalan aron inig abot nato dinhi sa simbahan dili nata maghuot. Ug sa katapusan, palihog in town, ayaw ibilin ang inyong mga basura sama sa mga empty bottles, candy wrappers, bubble gum o uban pa. Kay ang simbahan, balay alampuanan, dili basurahan. Again, daghang salamat ug maayong buntag kanatong tanan, palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Lakat kamo sa kalinaw aron pagigugma ug pag-alagad sa Ginoo.